Ay, pag kanindot og tingog yung mga katsuyan. So, na kay na plaster man mi din ha mga katsuyan sa nagsugod das pastura og wali din ha. Unya ini human og wali ni pastura unsa pa atong gihulat. Oy kaon na ta. Mao biya natong giuban din hiya mga katsuyan. Dili ta maligo pero mukaon ta silang handa. Ana pa simple ra tag kaon din hiya atik-atik din tag istorya para di kay ta mahalata ba. Istorya ra gud ta din ha pero wa na daghan na kay nagnahurot. Unya parisan din nato nag Dios nga tong gitimpla gay na mga katsuyan. Wa na solve na din na ta magansi oy. Di na kita magmahay ani mga katsuyans nganong niuban ta dinhi as dagat. Unya mao to na humana magkaon mga katsuyans sa atik-atik na lang pug tabang din ha para di kay mahalata nga kaon ra akong gianhi dinhi. Humana kog tabang sa pag-andam sa mga gamitonon para sa dula din ha mga katsuyans aw nianhi sa ko dinhi ang dapita. Kay magpa-picture ta ning gwapa. Medyo kondisyon ni kita ning panahon na kay wa na nakakaon na. Unya usa pa nakapa-picture pa kita sa gwapa. Aw, perting kondisyon na. Pag humana mo picture din ha mga katsuyans, aw naka-decide nami nga magsugod na mong dula. Pero naa sa ko'y padungog nga tingog sa inyo ha karon mga katsuyans. Mao ni siya ang pinakagwapo sa among grupo. Aw di ara mga katsuyans paminawa. Tingog gwapo. Kani nga duwa tong pas nga adlaw. Happy ko na pero may time nga napildi mo daog-daog. Oh, tanawa, perting gwapo ha, tingog pagani to. Pero murag dili naman mo ma-surprise mga katsuyans kung ginsay mo daog ani ilang dula karon kay iya ha namang gibuking daan. Pero sa iyang gisulti mga katsuyans nga happy daw siya nang duaa kay murag naman gyud iyang crush din hiya. Malipayon gyud kay tahan ng panahon na mga katsuyans no. Labaw kauban na to tong crush. Sige hisgot na mga crush oy. Tan-awon sa nato ning dula din hiya be. Mao din ang first game mga katsuyans, mao niyang gitawag nga ambot si pangalan na nga dula. Perting lingawa gidaning panahon na mga katsuyans. Oy, bibo kay sa tanang bibo mga katsuyans. Samot na kay nay kaon daghan aw. Perting bibuha. Unya mao ni ang resulta sa first game mga katsuyans. Napildi ang team ni Gwapo. Dili na buta maglangay mga katsuyans kay sugda na bunato ang second game. Kani nga dula mga katsuyans magamit gyud imong acting skill ani. Kung artistahin gani ang mong dating mga katsuyans aw angayan jud kaning dula mo nang dula na ani. Ani diri sa mua dayo din hiya. Unya magkinahanglan nagkauban nga master pun mutagna sa imong i-action mga katsuyans kay para dali ra mo makatagna ba. Piliya gitong maayo mo acting mga katsuyans kay aron nga sayo na inyong pagtagna. Makatawa lang yung gumagunahon na mga katsuyans kung si Gwapo pa ini-action din na di gyud mi katagna oy. Magsige na lang mig katawa. Bisan pagdili siya mo action mga katsuyans. Magkatawa na midaan. Medyo palaban lang gyud po ning kontra sa team ni Gwapo ba. Kay dili gyud sila gusto nga mapilde ba. Manang naningkamot gyud na tagna din ha. Sa ilang pagpaningkamot mga katsuyans mo ni bunga mo nagdaog. Medyo weirdo man tong sayawa ba. Unsa maning gwapuhan ni mura magni lubad na. Mao na yung third game nga ikatulo kadula mga katsuyans. Oh, di ba? Third game niya ikatulo nga dula pag yun. Sarog balibog pamuana. Dinhiya gid nga part magkatawa mga katsuyans. Kaya ang matag usa gamitan na gid nilagnaong ba para mo daog gid sila. Kaya og dili nimo hatagan og feelings murag lain mo body action ba sama ani. Aw magpalaluya mo sin action aw pildi gid mo. Dapat ingunani gid mo ka energetic ko. Kanang yunana ka energetic mga katsuyans kay murag sure gyud nga daog ba. Maningkamot di gyud ka og na kay crush nga ni-appeal sa inyo ha. Bahala magkinaunsa basta kay naningkamot ka para sa iya ha. Adoy naa po nang crush din ha. Mga aw na lang tabi. O tong wala man gyud kadaog ang team sa Gwapo mga katsuyans mo tong naghab-hab na lang mi dinhi ha. Itirada ang namo nig maayo ning kinilaw nga giandam gay na og ang sinugba nga mong iputos sa silupin gay na. Bisag pildi ning gwapuhan ni aw kondisyon magyapon mohukad og kanon no. Naa paday gana mukaon bisag pildi. Aw hinuon pod kay gutom gyapon ning pildihan. Pero ako mga katsuyans daog og pildi wa banat gyapon tagkaon dinhi oy. Mao tong paghuman og dula gutom man gyud mao tong kabaw sa pagkaon oy. Gigutom ang Gwapo. Pero gigutom biya po kus mga share ninyo mga katsuyans o pag-follow sa akong page mo nang follow na mo din ha kay para daghan pa mo video ang makita gikan sa kuha mga katsuyans.